Kapulisan sa Dakbayan sa Talisay, mas pahugtan pa ang pagpatuman sa curfew ordinance. Sayranta sa report ni Chona Carion. Gusto gyud sa Talisay City Police nga wa nay mga minor de edad nga maglaroy-laroy o magtambay sa kadalanan sugod alas 10 sa gabi hangtod alas 4 sa buntag. Mato ni Police Major Orlando Carag Jr. ang happy sa Talisay City Police Station nga usa kini sa mga ordinansa sa dakbayan nga hugot gyud nilang ipatuman. Ang iyang mga sakop mag-roving sa nagkalain-laing dapit aron pahimangnuan ang mga minor de edad nga kutobra sila sa alas 10 sa gabi sa gawas. Pagdating ng 9 o'clock, umiikot na yung patrol ko, informing all minors that the curfew hour is 10 o'clock. Pagdating ng 10 o'clock, wala na sila sa kalsada. Wala pa namang unruly minor na nag-stay beyond 10 o'clock. And even internet cafes, wala na. Samtang nakita ni Carag ang dakong kausaban sa barangay Poblasyon human madeklarar ang discipline zone. Iyang panghinaot nga padayong mokooperar ang mga mulupyo ug unta sila mismo magdisiplina sa ilang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Samtang ang mga tag-iya sa illegal structures nga nakababag sa daan sa barangay Poblasyon, voluntaryo nang miguba og misibog niini aron dili makabalda sa mga nangagi. We are reminding them that they are not authorized to drink on the seashores kasi cause din ng drowning kapag nalasing. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.